Ay, ragun mang, magunsa kita diri. Gutom na kay ba? Mangita tag pagkaon. Ano ba ni pagkaon diri mang? Dito ganito sa unahan no. Basig dahil nabilin pagkaon dito sa Trabante. Naay nagmasakpan ta, makulatahan ta. Suspang, sigreklamo. Tapulan na ba kay ka mangita tag pagkaon ha? Dala tara, masakpan ta, bahala na, basta makakaon lang. Pang, kita ana. Mang, may balo na no, napagi Pepsi. Timing gani kay pang no. Kinay nabilin balo nila. Tara mang, ransak ko na nato ni. Pang, abrihan ako pang. Sige mang, abrihin na mang, maintag na nila laming asudan eh. Uy, lami kay pang. Mang, manok-manok kita mang. Di ba anak ko sa imo ha? Basta dili lang magtinapulan, makakaon lang jud ta. Bahala kinawat. Bahala kinawat mang, basta mabusog ta. Op. Time sa ako'y una. Ako'y una kaon. Kamot nimo ako'y una. Saan na mang? Ako'y una ni ba kay ako'y nakakita. Reklamo ba ka ganina ha? Mang, ang magtayo mang dapat magkilabang ay na mang. Magkinatagay ba? Ako aman eh. Kayo pag na mang, ano na lang mang, para magkasinabot ta, tunga ta. Ay dili po na pwede. Ani na lang. Atuan na lang po ni Hikot. Sa ihikot mang, gutom na kay ba? Ikaw na ba nagigutom pang? Time sa be. Ako na ay bahala. Paghulat diha. Abang dalian na diya mang. Hulat diha. Paghulat diha. Kay naghikot pa ko pisi dire. Sa ba nakabuang ni mo mang, gutom na kay ba? O sige pang. Dapat ha, maghinahinay ra og simot. Mang, usa man ni mang mabusog ni tag simot-simot ani mang. Ay basta, ingani oh. Ana, Ano din na mang, ako na be. hoy, ayaw dugaya kay mahurot. Wala na baho. Mang, uy, Wala na baho. baho gyapon. Ayaw lagi hot ka ba? Makakasabot. Unsa di ka mang, ginahinay naman ako simot ni. Alangan dugayon man pud nimo simot. Dapat human kaon dayon. Ano din na mang, kung sa patawang busog ani mang, maabtan lang tas tagiyaw, pa na to na nakauna sudan. Ay, ang importante, mag-angay ta kay isara ni kabuok. Ay, bangga-bangga imong simot kay manimaho na. Sige, Baho ra ba kag baba? mo makabuang ma, maninood man ka. Tinuod mabud, baho kag baba. Di mo kita ginahan mo kiss. Grabe naman ka mang, bako baba. Ha? Bako baba? Ha? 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 Ayaw na ako! Paano sa lang nak? Kay mo gibaak! Bahong ra ba kag baba? Mura makagamaw mang. Gusto na itong pagkabusog ani simot-simuton ra. Sige reklamo! Hala pang! Naitagiya! Asa mang? May tagiya mang, naon sa ka? Bahala na ka diyan! Basta ang importante, nakakaon ko! Ma'am! Wala lang akong kailo! Mauni gaban ni mo, kasi rok mang kaayo.